Igsoon gusto ni Lord nga i-remind kita. Gusto ni Lord nga magbuhat kita sa iyang kabubuton. Tungod kay daghang mga katawhan basta gani Halloween, ang mga tao magmaskara sila og pang Halloween o magportrait sila og pang Halloween. Igsoon gusto ni Lord nga i-remind kita na ang pagportrait og Halloween igsoon sama ra nga giportrait nato ang demonyo. Igsoon dili gayud uyon ang Ginoo kung imong iportrait ang larawan sa demonyo. Sama ra nga imong gipasidunggan ang demonyo ni ana igsoon. Sama ra nga ang demonyo imong gisimba ni ana igsoon. Ang Dios dili gayud uyon ni ana nga mga buhat igsoon. Masuko ang Ginoo kanato igsoon kung ato kanang buhaton, kung atong patuyangan ug atong padayunan kana nga mga buhat karon igsoon. Gusto ni Lord igsoon nga i-remind kita. Gusto ni Lord igsoon nga bag-uhon ang atong hunahuna og binuhatan igsoon. Tungod kay ang pagportrait sa mga larawan nga pang Halloween igsoon, sama nga giportrait nimo ang demonyo. Sama nga imong gipakita ang hulagway sa demonyo sa kadaghanan. Igsoon ayaw gayud pag-apil-apil ni ana. Igsoon kung tinuod ka nga anak sa Dios, kung tinuod ka nga nituo sa Dios, kung tinuod ka nga nag-alagad sa Ginoo, kung tinuod ka nga nagsimba sa Ginoo, igsoon ayaw gayud apil-apil ni ana. Ayaw gayud buhat ni ana igsoon. Tungod kay ang Dios masuko kanimo. Pasidunggi ang Ginoo, ayaw ang larawan sa demonyo. Sa Efeso 5 versikulo 11 nag-ingon diri, ayaw kamo pag-apil-apil sa mga dawtang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon ibutyag kini. Mao na igsoon ayaw gyud apil-apil sa mga buhat sa kangitngit. Tungod kay dili gayud uyon ang Ginoo ni ana igsoon. Dili gayud malipay ang Ginoo ni ana igsoon. Tungod kay ang pagportrait kanimo og larawan nga pagdemonyo, dili kana iya sa Ginoo. Ug masuko ang Ginoo kanimo ana igsoon. Ug niingon pagyud siya diri sa Efeso 5 versikulo 17. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Mao na igsoon ayaw gyud pagpakabuang. Ayaw gyud suhid-suhid sa mga gibuhat sa uban. Ayaw gyud apil-apil sa mga pagportrait sa uban. Tungod kay dili mahimuot ang Ginoo niya na igsoon. Ingon siya paningkamuti hinuon ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Ang uyon sa kabubuton sa Ginoo. Unsa man ang mga kabubuton sa Ginoo igsoon. Ang tanang anak sa Dios igsoon nasayod na kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kung unsa ang gusto sa Ginoo nga imong buhaton. Ang Dios lang gayud ang atong pasidunggan. Siya lang gayud ang atong pasidunggan ug alagaran. Mao kana ang kabubuton sa Ginoo igsoon. Dili kita magpasidungog sa uban nga illustration, kundi ang Dios ang atong pasidunggan. Mao kana ang kabubuton sa Ginoo igsoon. Nga magbuhat kita og maayo og hingpit nga uyon diha sa iyang kabubuton. Nag-ingon pa gani siya diri sa Salmo 33 versikulo 8. Pasidunggi og kahadluki ang Ginoo, tibuok kalibutan. Pasidunggi ninyo siya, kamong tanang katawhan sa kalibutan. Mao na igsoon, kinsa ang atong pasidunggan, kinsa ang atong kahadlukan, mao gayud ang Dios. Tibuok kalibutan. Wala niingon ang Ginoo nga ana lang nga lugar. Wala siya niingon nga tibuok Manila lang. Wala siya niingon nga tibuok Cebu lang. Wala siya niingon nga tibuok Negros lang. Kung dili ingon niya tibuok kalibutan. Magpasidungog kita sa Ginoo ug magmahadlokon kita sa Ginoo. Magtahod kita sa Ginoo igsoon. Mao kanay gusto ni Lord igsoon. Ayaw gayud i-portrait ang mga butang nga dili uyon ang Ginoo igsoon. Aron dili masuko ang Ginoo sa imuha igsoon ug dili ka malaglag igsoon. Tungod kay nag-ingon pa gani diri sa 1 versikulo 7, ang pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdan sa kaalam. Ang mga buang-buang walay pagtahod sa kaalam ug nagdumili sila sa pagsabot. Mo na igsoon importante kayo nga magbaton kita og pagtahod og kahadlok sa Ginoo. Tungod kay kung dili na nimo buhaton igsoon, kung dili ka magpasidungog sa Ginoo igsoon, kung dili ka magbaton og kahadlok kaniya igsoon, sama ka sa mga tawo nga buang-buang nga walay pagtahod sa Ginoo. Nituo sila nga naay Dios apan wala sila nagpasidungog sa Dios. Tungod kay ang buhat sa kalibutan ila pod nga pasidunggan. Dili gusto si Lord na igsoon. Tungod kay ang gusto ni Lord, siya lang gayud ang atong pasidunggan ug siya lang gayud ang atong tahoron. Maong dili gayud kita magdumili igsoon sa pagtahod ug pagbuhat sa uyon sa kabubuton igsoon.
Hinaut igsuon nga ato gayong batunan ang pagtahod o pagbaton og kahadlok sa Ginoo, ug dili gayud kita magpakabuang sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Dili kita bubuhat sa mga butang nga makasuko sa Ginoo kanato. Likaya nato kana igsuon ang pagportray sa larawan sa demonyo, tungod kay dili gayud mahimuot ang Ginoo niya na igsuon. Atong usbon ang atong kauglingon igsuon. Dili kita magpakabuang atong paningkamutan nga mahimuot gayud ang Ginoo kanato igsuon. Amen. God bless sa tanan.